May hapon, ang tanan, dahil tas ito ang pag-servisyo, pagsimba sa atong halangdon nga Dios. O ini ako na, ito ang damo na itong nahuna, kasing-kasing, inasayad nga kining atong Dios, usa katalapuron nga Dios, no? Balaan, o muna, nakahibalog. So, sa inaa, sa ito ang mga nahuna, o kasing-kasing. So, muna, focus na ito karon ang ato ang tibuok nga pagkatao sa pagsimba dining buhi nga Dios. So akong basahon, pag-usap, ako ang pasahi, Kolosas Kapitulo 1, versikulo 9 hangtod sa versikulo 14. Kay niining mao katarungan usab, sukad pa ni adtong adlaw sa among pagkadungog niini. Wala kami muundang sa pagampo alang kaninyo o sa pagsangpit nga unta kamo mapuno sa kahibalo sa iyang kabubuton diha sa tanang espirituhanong kaalam o pagpanabot. Versikulo 10, aron kamo maglakaw diha sa batasan nga takos sa Ginoo sa pagpaimuot kaniya diha sa tanang pagtahod nga muhunga diha sa tanang mga maayong buhat o mutubo diha sa kahibalo sa Dios. Nagilig-on uban sa tibuok nga kusog, sumalak sa iyang mahimayaong lahom, alang sa pagkabot sa tanang paglahutay o pagpailog, nga sa malipayon hatag o mga pagpasalamat ngadto sa man nga kinsa mao ang naghimo kanatong takos sa pag-ambit diha sa panulundon sa mga balaan diha sa kahayag. Versikulo 13, kay siya mao ang nagluwas kanato gikan sa gingarian sa kangitngit o nagbalhin kanato ngadto sa gingarian sa iyang hinigugmang anak. Kang kinsa kita nakabaton sa katubsanan ang kapasayloanan sa atong mga sala. Sa New American Standard Bible, For this reason also, since the day we heard of it, we have not ceased to pray for you and to ask that you may be filled with the knowledge of His will in all spiritual wisdom and understanding. Verse 10, so that you will walk in a manner worthy of the Lord, to please Him in all respects, bearing fruit in every good work and increasing in the knowledge of God, strengthened with all power, according to His glorious might, for the attaining of all steadfastness and patience, joyously giving thanks to the Father who has qualified us to share in the inheritance of the saints in light. Verse 13, for He rescued us from the domain of darkness and transferred us to the kingdom of His beloved Son, in whom we have redemption, the forgiveness of sins. So, di pata mo padayon no sa pag tuon, paghisgot nining maong pasahi, mangayot na putag tabang no sa ato ang halangdon nga Dios kay nakadepende kita niya no diha kita niya mosalig aron ang ato ang pagtuon mahimong magbabungahon alang sa kayuhan sa ato mga kalag. Magampo ta nakaigsunan. Ginoong Dios wa gid milaing pasalamatan, mamilaing pasidunggan sa padayon nimo paghatag namo kahigayunan nga ikaw among masimba nining adlaw nga masimba kanamo diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Salamat na pud mi nining atak na sa kapunon nga niana pod imo na pud mi giusa aron musimba nimo ya sa espiritu ug sa kamatuoran. Ginoong Dios padayon among paghangyo nga imo na pud mi limpyuhan, hugasan sa nililong dugo ni Ginoong Hesus. Mao ra ginay among paglaom nga kami mahimong angayan, mahimong putli, balaan nga mga magsisimba nimo niini nga kapuno. O Dios, mangayo kaming tabang
gikan nimo ang nini nga kapunon imong tabangan mi pinaagis pag aktibo nga pagtrabaho sa balang espiritu imong alagad nang hinahanglan kayo tabang aron ang imong pulong mapasabot hindi kanamo na tinaw o nga among masabtan. Pray pod mi nga tagaan mi mong labutay sa among pagtuon na maka-focus gyud sa amo ang pagsimba niya dinhi. O ingon man among i-pray ang gahom sa imong mga pulong na mahimo ning mo tudlo namo muhatag og direksyon aron mahayagan ang amo ang ginadlaw-adlaw nga pagkinabuhi ilabi na nining tuig 2024. O Dios, mula kami sa imong pag-uban namo, hinaot na imong balaang presensya makig-uban namo aron na kining among balimbahon makapahimaya diha gyud sa imong atubangan. O Dios, among isalig, among padayon nga pagsimba, diya lamang sa ngalan sa imong buktong anak na mao si Ginoong Hesus. Amen. So, padayonon nato sa paghisgot, gikan ini mong pasahe ang mga butang na ato ang gikinahanglan gikan sa Dios alang sa aning nga tuig 2024. No, nga maoy mo giya na to sa ato ang pagkataw ingon nga mga Kristohano. Sa ato na nga nasayran ganina sa ato introduction na si Apostol Pablo din naghatag og mga mahinungdanon na kamatuoran ilabi na gyud sa pagpauswag, may tungod sa pagkabalaan, may tungod sa pagpalawom diya sa espirituhanon na kahimtang sa mga katawhan sa Dios. O dinhi atong makita na dunay tulo ka mga uluhan sa pangutana na ato ang isugdan o ato ang tan-aw na ganina. Ang unang pangutana, uluhan sa pangutana na unsa man di ay ang labaw nga gikinahanglan nato aron sa pagkampot sa mas dako pa nga pagkabalaan, mas lawom pa nga pagka-espirituhanon kita gihatagan sa tubag na mao ang pagkapuno sa kabubuton sa Dios nga naa sa balaan nga kasulatan. Dili pagkapuno sa kabubuton sa Dios sa iyang sekreto nga kabubuton, kundi sa gipadayag nga kabubuton nga naa sa balaan nga kasulatan. Ngadiin, maoy min sa ato ang pagkampot nga kita mutubo sa pagkabalaan, mutubo sa lawom pa nga pagka-espirituhanon nga ma-apply diha sa tinuod nga kaalam, atong gi-explain kanina nga ang ato ang pagkahibalo sa tibuok nga kabubuton sa Dios mo resulta na kita makamao na mubuhat sa atong inadlaw-adlaw nga paglakaw, ma-apply nato. Dahil ikaduha, ngano man nga gikinahanglan nato kini mo ang klase sa kahibalo sa kabubuton sa Dios. So moto ato ang gilantaw ngano kaduha sa katoy rason sa verse 10. Ngano gikinahanglan ingon ang verse 10, aron kamo maglakaw sa batasan nga takos sa Ginoo sa pagpahimuot kaniya diya sa tanang pagtahod. So ang gipadayag nga kabubuton sa Dios mao nay atong gikinahanglan aron ang ato ang masaman kinabuhi angayan takos nga mopahimuot kaniya diya sa tanang pagtahod. So ang kinabuhi na bidiktaran sa pagkapuno sa kabubuton sa Ginoo maoy kinabuhi na takos nga makapahimuot kaniya. So dili ang kaugalingon nga kabubuton kundi kabubuton sa amahan nga maoy budiktar sa ato ang kinabuhi, dili ato kaugalingon. So karon mayroon ta sa ika-tulo nga pangutana nga mismo ang tubag na rapod sa atong pasahe. So ika-tulo nga uluhan sa pangutana nga diin ang tubag na ara nato makita sa pasahe nato. So unsa man di ay ang kanang maghisgot ag dagway. Unsa man ang dagway sa kinabuhi nga angayan takos sa Ginoo nga makapahimuot kaniya. Unsa pud ang dagway sa kinabuhi nga nagkinabuhi diya sa tinuod nga pagkabalaan, do na siya relasyon o tinuod nga
espirituhanon. So mo ni ato ang tagaan o pagtagad. Kaya lagi sa ikaduha nga pangutana kinahanglan magyud ta mahimong angayan takos no nga mupahimuot sa ato ang buhi nga Dios. So unsa may practical, unsa man dagway, unsa may specific no nga kinabuhi nga makita gyud sa ato ang paglakaw aron mahimot ang takos sa Ginoo, takos nga mupahimuot kaniya. So unsa man nga klase sa kinabuhi sa pagkabalaan nga lahi ta no nga kita tinuod gyud yung lakaw diya sa espirituhanon. So dinhi makita nato ni diha sa atong pasahe na dinhi si Apostol Pablo nihatag og upat. No, ang focus na ni verse 11 to 14. Mana nato ang 9, mana nato ang 10. So kini makita nato ni ang tubag naa sa bersikulo 11 hangtod sa 14. Unya, muna dunay upat ka mga prinsipyo sa pagbulag buhay, no, pag-describe sa kinabuhi nga naa nalambigit, no? Anang naa na naapil diha sa tinuod nga pagkabalaan o pagka-espirituhanon. So, kinahanglan ni nanuman kay dinhi sa 11 hangtod sa 14 gipakita dinhi ang upat ka mga prinsipyo na nagulagway sa kinabuhi nga naay tinuuray nga pagkahiapil diha sa tinuod nga pagkabalaan o pagka-espirituhanon. Na kung wala ning maong mga prinsipyo, kita dili tinuuray nga naay tinuod nga pagkabalaan, naay tinuod nga pagka-espirituhanon. So unsa man ni nga nagway upat, no? Una, usa ni ka kinabuhi nga nagmabungahon, naay bunga, no? Giulagway kasama ta sa kahoy nga ni bunga, no? Diha sa tanang unsay bunga ani? Kung nagkinabuhi ta diha sa tinuod nga pagkabalaan, naa ta nagkinabuhi nga mabungahon diha sa tanang maayong buhat. Maayong buhat, maayong mga binuhatan. Now, tanawa, verse 10. Versikulo 11, ato ni nakita kanina katungtumoy no sa C. Wa nato ni ma-explain na buntag, then laos na sa versikulo 14 pero dinhi unawa nito. Verse 10 C, di ba? Nga mubunga, tinungdo mo diha sa tanang mga maayong buhat. Di ba? Bearing fruit in every good work. So, ang kinabuhi sa mga katawhan sa Dios, gisultihan ta dinhi nga mamunga. Unya ang bunga in every good work. Klaro ba? Naa ba? So, mo ni ang sulat ni Apostol Pablo ni mga church sa mga membro dinhi nga dili pwede nga igo ra mo mapuno sa kahibalo, igo ra mo no na espiritong kaalam uban kun dili mubunga sad og mga maayong buhat, di ba? So mo na dinhi gisulti, mo na nagkinahanglan sa mga kinahanglan nga magbantay ta so naay opposite ani nga mga teaching labi na daghan ng uban no na himong extreme na punoon sa pikas nga bahin. Di ba gatuon mo sa biblical balance. Nakakunik na dari, no? Na kinahanglan magbantay ta sa bias, no? Kanang gitawag dili balancing nga pagtulunan. Nga unsa man ang dili balancing nga pagtulunan? No? Nga wala na naghatag og bili. No? Kabug-aton sa unsay resulta o ebidensya sa tao nga nahimong naluwas tungod sa grasya. Di ba? Diin wala na naghatag o kabug-aton sa mga maayong buhat, sulod sa kaluwasan. Daghana nga matitsing ro ang buhat katurang inaagi sa grasya naluwas mo din wala na gi-explain unsa may sulod sa tao nga nahimo ng naluwas. Unsa may naas ang kinabuhi wala na gi-explain. Gisige lang og istorya sa pikas nga bahin, hindi na siya bias, na naman kay half-truth na na, truth man na gihapon. Pero half, na naman kay naaman ay Paris. O ba na gitin, ni Apostol Pablo sa church sa
Ulusas. Ang sa Episo, ang ipadak-an ni Apostol Pablo, grasya, pero pag-abot dili, iipon ko na lang, balance. Diba? Nasayop ba? Nasayop o saktura? No? So, ang atong gisgutan, si Apostol Pablo, no? Bearing fruit in every good work. Kasi gisulatan ang church. So, muna, no? Bantayanan kay yun po ang dili balancing na pagtulunan na wala na naghatag o bili sa unsay resulta, ebidensya sa tao na nahimo ng naluwas tungod sa grasya. Diin, wala na naghatag o kabugaton sa mga maayong buhat sulod. Sulod sa kaluwasan. Kay kini nagtudlo ni usa ka extreme, usa ka bias nga pagtulunan, kini nagtudlo nga tungod kay ang kaluwasan ginani man nila. Dili man pinaagi sa maayong binuhatan, di ba? Ako, naaran nimo o sa taong luwas, naara sa taong luwas, kung ganahan ba siya nga mubuhat og maayo o dili. So, sa kita niyo, kini mo ang pagtulunan mo ra bagi tagaan ra og narana nimo. Kay luwas naman ka, narana nimo kung ganahan ka mubuhat og maayo o dili. Wala bitaw ta na save, wala bitaw ta na luwas pinaagi sa mga maayong binuhatan. So, murag di compulsory ang pagbuhat o maayo. So, ang ato na naluwas ta pinaagi sa grasya. Kana maayong binuhatan, aw narana nimo. Sakto ba? Sakto ka na? Kung ganahan ba siya nga mubuhat og maayo dili. Kaya ang rason lagi, wak maluwas tungod o pinaagi sa mga binuhatan. Alam din nga pagtulunan, nani ni mga kaisunan, dili bukat ang mga maayong binuhatan. Sulod. Tangan na sulod sa kaluwasan, ingon nga maoy ebidensya ni. So naani, nahitabo ni sa church sa Ulusas, nga nang gisultihan man sila. Nga naman nga, kining maong church, giingnan man, nga mamunga o mga maayong binuhatan. Kaya naapod din mga pagtulunan na panahon ni Apostol Pablo. Gisayong pagunahuna ang kaluwasan na pinaagi sa grasya na wala ragpagbuhaton. O kala, supak sa kabubuton sa Diyos. Kini nga klase sa pagtulunan, mo na gitawag, dili balance. Dili balanse. Sa unsay tinaw, klaro, magitudlo sa Biblia. Usa ni kagitawag bias, extreme, na pagpatuyang sa kasing-kasing na naa nagkinabuhi diya sa sala. Nagkinabuhi diya sa sala. Total, naluwas na bitaw sa grasya. Di bitaw ta naluwas sa mga yung binuhatan. Okay ra. Di ba? Sumauni ang delikado. Kaya unsa man dayang gitudlo sa Biblia. So, tarawan din niya, unsa may gitudlo sa Biblia. Mga kaigsunan sa bisan asa, ang Biblia nagtudlo nga tinuod nga ang kaluwasan dili pinaagi sa maayong binuhatan. Kung dili, pabarog nila siya, pinaagi lamang sa pagtuo diha kang Kristo. Tinuod nga ang mga makasasala dili matarungon, dili dawaton, pinaagi sa mga maayong binuhatan. Kung dili pinaagi lamang sa pagkamatarong ni Kristo. Tinuod na. May Morales ana. Pero dili pod nato sabton nga ang Biblia nagtudlo usab nga ang tao nga nahimok ng naluwas, nahimok ng gimatarong, nga dili pinaagi sa iyang mga maayong binuhatan, kining maong kaluwasan o pagkamatarong nga libre nga iyang nadawat,
muhatod ni, mupapuntan ni, asa padulong? Asa mo padulong? Sa pagbuhat o maayo. Mo resulta ni o mga maayong ginuhatan, ingon nga ebidensya sa libre na kaluwasan. Mauna ang balance nga gisulti sa Biblia. Nakuha na to, nga kanang mga tao nga nakasinati sa grasya, nga way bayad, sa perfect na trabaho ni Kristo, no, pinaagis pagtuon na luwas, kanang maong kaluwasan, muhatod na, mupapunta na, ang result, pagpakasala, pagpatuyang dili, pagbuhat o maayo. Ingon nga, ebidensya. Dili para kaluwasan. Nga diha, sulod sa kaluwasan, naa ang pagpamunga o maayong binuhatan. O mo man din na, tanawon na ito pagayo. Ang atong pasay. Sa gisulti sa verse 10, see, bearing fruit man yun. In, tanawa gali, every good work. Walay laktawan. Every good work nga sibo, o yapo na, dili buot-buot. Sibo sa unsay gidikta sa pagkapuno sa kabubuton sa Dios. Kaya naabi ay mga giila nila nga good work. Padaya ni Robin Hood, good work na to. Iya sa tao, buot pasabot, nga ang good work din dili mo kawas sa gidikta sa revealed will. Kaya ang tao, daghan po siya kibintong alam niya good work na, para ni Robin Hood, manulis sa mga dato, aron dihatag sa mga pobre. Good work na, dili. Good work niya, pero dili. Mao din nag-ingon sa Ginoo. Nga mangawat ta kay aron dihatag sa mga pobre. Dili man ginang pangawat. Ayaw pangawat. So, mo na, nakakonek na siya gihapon sa, sa to? Pagkapuno sa revealed will sa Diyos. So, bearing, pag-ingon rin, bearing fruit in every good work na sipo ang mga maayong binuhatan sa revealed will. Sakto ba? Mauna, no? Ang ato nakakunik sa context, no? Dayon, matanaw nato no nga ang kanisyan. Yang usa ka prutas na kahoy, kada may kahoy nga prutas, subtangan ako ni prutas na kahoy. Nangka, santol, mangga, so kana. Nga ang usa ka prutas na kahoy, nga layak na og punuan, o wala na dahon ang mga sanga niini, ang siyang tanaw na. Makasubo kayo matanaw. Tampis, bagay ta nagbunga. Isa yung kay Bakit na? Laos na. Layak na ang punuan. Subo. Matanaw. Di ba? Tinoon? Nga, katilaw ka sa bunga nga tigong tamisa, bro na yung sukam. Yung karoon na. Ang dahon na layak. Punuan, subo nagka. Layak po. So, subo. Dili makalipay tanaw. Di ba? Ito. Pero, pagantay ta, ang picture din diya sa mga Christian, diya sa mga tinuod ng Christian, dili ingon anak. Dili pariha anak. Kung dili, mao ang usa ka kahoy nga gitabunan sa baga nga mga dahon og napuno sa daghan kaayo nga mga bunga. Mao ni picture dali. Dili parehag kahoy nga subok ay tanaw kay namatay na, pero ang Christian mao ang usa ka kahoy nga gitabunan sa baga nga mga dahon og napuno sa daghan kaayo nga mga bunga. Muna ang Kristohanong kinabuhi. Diba? Kaya may isgutan na bearing fruit. O unsa man ni nga mga bungaha, unsa man ni mga bungaha ang naa sa mga Kristohano.
Sa mali nga mga bungahan. Atong pasahe, sa isulti diya. Mao ang tanang mga maayong buhat. No, nga ang Christian na puno sa mga bunga every good work. Good work nga base sa unsay revealed will sa Dios. O mauna nga sa Ephesians chapter 4, sangkapan yung ayo ang mga katawan sa Diyos sa mga alagad sa Ginoo aron mo bunga. No? Kung sa may isang kap dahil sa Ephesians, pulong sa Ginoo. Aron mubunga every good work. So kung maghisgot of every good work, no, tanang mga maayong buhat, sa mana? Sa iyo na una. Every good work. So, klaro kayo, nga dili na ko sa kamaayong buhat. Diba? Kung ay nabuhat na lang, bukoy nabuhat. Ha? Diba? Di po ko iwit, bukoy nabuhat na mayo. Pila ka buhok, sana. Basta dili, zero. Kasanaalan, mo nag-ingon. Sa atong pasay, dahil ang Christian. Instrukan, gidasig. Di ba? Klaro, no? Every good work. Nagpasabot na dili ra sa kamaayong buhat, kun dili tanan gyud nga mga maayong buhat nga gitudlo sa revealed will sa Dios, sa pulong sa Dios. Klaro na to. So now, klaro, no? Una, ang purpose nga ang mga gipang-preach, no? Pag ipangwali sa mga alagad sa Ginoo, kung mahisgot na mauna mga pinuhata, ato ginang buhaton. Kita nang buhat, maayong buhat man. So muna no nga, di na ito kalimtan, nga mauni ang usa sa dagway, hisgot matag dagway, sa kinabuhi, nga takos angayan sa Ginoo, diin maoy makapahimuot kaniya. Kung ang atong kinabuhi na puno sa bunga sa mga maayong binuhatan, nan makaingon ta mga punay takos nga gikahimuot sa Dios. Klaro ba na to? Di ba nakakunik sa ato ay yung pasahe? Bagit mo kawas. Mauna na kinabuhi na angayan, takos nga makapahimuot kaniya diha sa kinasingkasing nga pagtahod. Ug mausab ni ang usa sa dagway sa kinabuhi sa tinuod na pagkabalaan. Mauna ang pagkabalaan. Napuno sa bunga sa mga maayong binuhatan. Subay sa unsay padayag na kabubuton sa Dios. Mauna ang pagkabalaan. Siparit kayo ta sa unsay naa sa mga sa kalibutan ng mga kinaiya. Kaya sila naghimo o mga maayong binuhatan pero lahi man ilang motibo at wadi man. Kaya nakural man ta sa unsay isulti nga kabubuton sa Dios. So sa diha nga ato ng buhaton, nan kana maoy makapalipay, makapahimuot sa atong muli nga Dios. O mauni ang tinuod na pagkabalaan, mauni ang tinuod na pagka-espirituhan. Usa ni kakinabuhi nga nagmabungahon diha sa tanang mga maayong buhat. Ang problema lang po kung way nakatunan nga mga gisulti sa revealed will sa Dios na mga maayong binuhatan. Kasi kung imuhang maayong binuhatan, pareha ka Robin Hood. Una, iklaro na to nga mapuno dito mo, dako ay koneksyon, mapuno tamo ito prayer dito ni Apostol Pablo nga una sa tanan, mapuno dito sa kahibalo sa kabubuton sa Dios. Nanas Bible. Aron, tinaw na to nga sa atong pagbuhat o mga maayong binuhatan, klaro nga gikuman, isugo sa ato sa pulong sa Dios. O ni ana, nakakinabuhi ta sa pagkabalaan. Nakakinabuhi ta sa pagka-espirituhanon na. Nguno tao, na kung inana, no?
Mulo taw kung unsa man ang imong posisyon, kita tanan rin natay posisyon. Natay papel sa kinabuhi. Walay ko sa nato din way papel sa kinabuhi. Unsa may but nako ipasabot, ingon ani ni. Kung unsa man ang imong posisyon, mabana man ka, maasawa man ka, maanak man ka nga lalaki, maanak man ka nga babae, maagalon, matrabahante, maestudyante, mamembro sa church, mamulupyo sa usa ka dapit o nasod, sa bisan unsa man ka nga kabutang karon o sa bisan unsa man nga mga relasyon niining tanan unsa man. Unsa man itong gisgutan? Unsa ka? Niya ang tanan naa gyud ang bunga sa mga maayo, binuhatan. Bisag asa pa ka ibutang sa imong pagkatao, kinahanglan nga naa gyud kay bunga sa mga maayong binuhatan. Sibo sa unsay gipadayag na kabubuton sa Dios. So bisag asa ka. Di ba makabuha kamo? Pwede ba nato ni mabuhat bisan asa ni mga maayong binuhatan? Pwede dili. Bisag unsa imong kahimtang. Bisag unsa pa imong papel, pwede gyud di mo mabuhat. Ang mga maayong binuhatan. Nga naagi nakita nga bunga sa pagkabalaan o pagka-espirituhanon nga mao ang mga maayong binuhatan. So kung ingon ka nga ako, espirituhanon nito ko, ako nitubo yung sa pagkabalaan sa unsa makapaagi na ning kuan man ka, ning hukom man kasi ng kaugalingon. Ang saon paghukom nga nitubo ka sa pagkabalaan, nitubo ka sa pagkalawom sa espirituhanon, unsa gani? Kay nibunga ka sa tanang mga maayong binuhatan. Gigiyahan sa dili sa gipadayag na kabubuton. So mo na imo isukod. Dili nang ada kay ko nibuan. Kabalo ko nga unuji mga kuan. Wala mo kay epekto sa imo mga dili na maoy. Ang ingon din bubunga sa mga maayong binuhatan. Wa man dili bubunga ka kay kapten imong brayta sa mga theology. Ang gidil din sa mga membro sa church mubunga. Yun sa pagsulti. Every good work o diha sukdang na ikaw nitubo sa pagkabalaan, diha sukdang na ikaw lawom sa espirituhanon, dili sa imong pagka pertimbrayta kaysa mga doktrina baka unsa man na minus kay ka sa mga maayong binuhatan. Liman kaya nakakonekta ang atong pagtubo sa unsay atong ipangbuhat. Dili ra ba usa kamaayong binuhat? Every good work. Di mo, nagisultis Ginoo to No, di ba? Mulot daw, wala, unsa ka, diya sa imong pagkabana, diya sa imong pagkasawa, diya sa imong pagkaanak, diya sa imong pagkaagalon, diya sa imong pagkamaestra-maestro, pagka-membro sa church, o asa ka na muyo, o unsa imong kabutang, buhata ang tanang maayo. O ikaw mutubo diya sa pagkabalaan. Mo man tawag kay niyo naka-connection na diya. Mo na gi-instruction ni Apostol Pablo ani nga church sa Colosas ug di sa church sa Colosas kanato sa mubunga. Kahoy nga napuno sa bunga. Dili kahoy nga layak og mga sanga. No, subo ka na. Kahoy pero wa na. Layak na panit. Kahoy pero wa na dahon, layak na. Subo. Kristohanon pero wa nakita ang maayong binuhatan. Subo. Ano man, wa ebidensya na tinuod nga naluwas. So inaot, susiyo na to itong kaugalingon. Sa bilang 28, 2023, pinakabuok atong nabuhat ng mga maayong binuhatan. Ilang. Now, 2024, mutubo ta. Muna pagtubo ang gisgutan sa Bible. Tinuod man nga giingnan ta sa 2 Peter chapter 3 verse 18 nga mutubo ta sa kahibalo
Diya ni Christopher kahibalo ra ba ang giingon sa tibok Bible? Di oy. Kahibalo aplikado sa mga maayong binuhatan. Mao na nga si James. Birada gid siya na ang pagtuo nga walay binuhatan patay. Kung kana ra man gito kahibalo ang Satanas, kabalo man siya sa doktrina, kabalo man siya sa Dios. Kundi siya mabuhat. Kahit ang Christian. Kabalo ta pero buhaton. Unsa man mga maayong binuhatan. Nga sibo sa revealed will. Kikina ko na ubanan anak kay usay mag-imbintong mutang may binuhatan pero musupak na sa revealed will. Ang matong example na kung si Robin Hood. Alam niya may binuhatan doon niya. Kung kita di tamuyon na may binuhatan to, supak to sa kabubuton sa Dios. So muna nga sure lang po na to ang atong mga nahimo nga mga maayong binuhatan nga gigobiernuhan sa revealed will sa Dios. Kaya ana takos ta nga makapahimuot sa ato ang Ginoo. So, di na to kalimtan, lugan pa, nga diha sa pagbuhat nato niini, dili lamang nga usara ka klase ang maliko ni, importante ni siya. Kaya sa ay, mura na tag kontento ta nga nakabuhat tag maayo. Pero ang instruct mo din di ra usa ka klase sa bunga. Diha ta. Mo ba? Nakita na to? Usara ba ka klase ang gingon? Dili oy. Dili lamang usara ka klase sa bunga, kunya wala na ilain pang ubang mga bunga nagisulti dili na mo tunada ni Apostol Pablo kada yung Bible dili gyud. Unsa may gisulti? Kun dili mubunga ni diha sa tanan nga mga maayong buhat. Klaro man in every good work. Ahag address sa mga membro sa church. Sa Colossus o dinipod nato. So mao na practice kita guna-guna so unsa may pangsulti sa tulong sa Ginoo din nato sa ato pang pagbasa sa Bible, sa ato pang pagpaminaw sa mensahe. Abi gisultihan ta nga mo ni may buhat ti kinahanglan na nato buhaton. O sila may buhat nako. Ako dili. Dili mao. Kitang tanan diyan bisan. Mubuhat in every good work. So mo ni im nato karon tuiga. Inaot, sunod tuig, paabuton pa tas Ginoo 2025 nga makaingon ta nga halos-halos na ko nabuhat ang every good work para sa timaya sa Diyos. So apil ba sa ito ang plano aning tuiga kasi naubali na naanay New Year resolution apil ni nato. O ang atong plano nga para na po sa itong kaugalingon, walay plano nga mabuhat sa kaigsunan, hingnan ta. Aning tuiga, kinahanglan mutubok ta sa tanang maayong buhat. Kay maunay takos na kinabuhi nga makapahimuot sa Diyos. O mauna ang tinuod na pagkabalaan. So, unsa may but pasabot ani mga example ani in every good work o diha sa tanan nga mga maayong buhat, inani ni siya. Magamay man, madagko man nga mga maayong buhat, manghugas man, manilhig, mangumusta, apila siya, muarin sa mga lingkuranan, daghan pang uban, nga giilang mga maayong buhat nga klaro sa Bible, kana siya walay inom nga gamay ra na. Masangalan nga maayong buhat, wa mag-ingon diri God, every good work, magamay man na, mulimpyo magkad siya, asa man na, good work na siya. Diba? Dili ra katong ay kuan dili man every good work. Kung nakahigayon mo buhat ibuhaton. Sigon sa imong ilhan nga mga maayong buhat. Nabay specifically wala. Ang giingon ra every good work. So wa gaingon din nga ang kanang dako gamay kay kita manggon mubayas sa putang-putangan na kani dako kay ni nga kuan ni good work. Katuloy buhaton ta ang gamay wala na imong hugas. Pero ingon din bahala kung sana basta matawag na good work. Mga kaigsunan, dako na ipundasig ang pulong sa Ginoo. Kung mahimo bitaw tani sa kuan
Sa 1 Corinthians 15:58, naman po saan ang Ginoo mong God. Siya may gasaan. 1 Corinthians 15:58. Sige nga. Therefore, beloved, brethren, be steadfast, surat pronounce ni mababul. Dili na irog, no? Always abounding in the work of the Lord. Surat, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Sa man ni, so bisan unsa pa na nga mga imbinatan di na makawang. Kuha na to, dili makawang diha sa Ginoo. So inaot, no? Bisan unsa man ang ila nimo, di gyud magtinapol di ay wala na gidasig ang mga katawhan sa Ginoo nga magtinapulan. Magbuhat yung mga maayong binuhatan, every good work. So unsay magbuhat nimo nga ikaayo sa tanan diha sa kingharian sa Ginoo buhatan. Dili ra ni nagpasabot usara ka maayong binuhatan kundi every good work. Inaana pag generalize kini nga pagdasig. Para kita na muna-huna unsa may mga gipangmando sa Ginoo diya sa pulong ato nang buhaton ta. So, klaro ba na nato? Mao ni ang klaro nga gisulti sa pulong sa Ginoo nga himuon sa mga membro sa church nga iya ni Kristo. Siya ko na convinced na. Ang Ginoo mo'y nagsultihan nato. Kana siya. Kung naana nato sa atong kinabuhi, nag-uswag ta ana nang tinuod ka nga nagkinabuhi, nagtubo sa pagkabalaan, tinuod ka nga naa ka sa pagtubo sa espirituhan. So dili ra di ay na kanang kahibalo kay kahibalo ra man gud musango na sa James 1:22. Kung kahibalo ra limbungan ka sa imong kaugalingon, wala na pulos. Di ba? James 1:22. Daghang nahibaw yan din mo buhaton, nagdilyod ka sa imong kaugalingon. So way pulos na gina. Alang na, no? Klaro ang Bible na. Klaro ang Bible na dako pa kay kag tulubagon anang daghang mo nahibaw ani mo gibuhat. Di ba? Ang importante na diha sa imong kahibalo makamao ka, matong wisdom, makamao ka mo buhat. Dayon sa tanang sitwasyon, makamao ka mo pasibo. Di ba? Mo tayo discuss kanina. Dayon diha kung may usgot ka mahimok kang takos sa Ginoo kinahanglan. Nga diha sa imong mga buhat ang pulong sa Ginoo may nagdominant. Dayon sunod. Ginalan ang pulong sa Ginoo mo'y mudiktar sa tanang maayong binuhatan. So muna ang una, no? Kay lima man ikaduha. Apat, no? Ikaduha. Ginabuhi ni nga nagtubo diha sa tin-aw nga kahibalo sa Dios. Kini tinuod na pagkabalaan, tinuod nga espirituhanon nga tao na nagkinabuhi nga naguswag diha sa tin-aw nga kahibalo sa Dios. No, klaro ni. Tanaw na to. Dinhi sa katapusan sa Colossians chapter 1 verse 10, katapusan nga linya sa mga pulong, unsay giingon diha? And increasing in the knowledge of God. So subject na to, sunod Domingo atong padayonon ang pagtuon. May tungod sa pagtulunan sa Dios naatang ka the knowledge of God. Kinalan mo tubo. Di ba mo gisulti? Yeah. Unya. Giklaro no sa ubang bahin sa kasulatan mo ni. Gipasabot nga diin ang tanan ng mga Christian tinuod nga naa na gyud kahibalo sa Dios. Ato naman gyud gi-explain. Dili ka mahimong Kristohanon kon wala kay kahibalo sa Dios. Di ba? Nagbato na gyud ang mga Kristohanon o kahibalo sa Dios. Klaro man na no sa Hebrews, sa nato ng Hebrewanon kapitulo 8:11. So dili ka mahimong magtotoo di kang Kristo kun wa kay kahibalo sa Dios. Kung mao ni gi-explain
ipasabot sa libro sa Hebrewanon. Hebrewanon kapitulo 8:11 o sa gisulti dinhi, og ang matag usa kanila dili na mutudlo pa sa iyang isig katagilungsod, ni ang matag usa kinahanglan mutudlo pa sa iyang igsuon sa pag-ingon ilha ang Ginoo. Kay ang tanan makaila naman unya kanako, sukad sa labing gamay kanila hangtod sa labi dako. Mo ni mo pasabot nga way Christian nga wa nakahibalo sa Dios, wala nakaila sa Dios. And this shall not teach everyone his fellow citizen and everyone his brother, saying, know the Lord. For all will know me, from the least to the greatest of them. Saman, buot pasabot ni, buti pasabot nga ang tanan gyud nga mga tinuod na Christian na anag dinay kahibalo sa Ginoo. Gikan sa pinaka gamay, buot pasabot kanang pag ultimo kayo na Christian, nakabalo na siya. Eh, degree man sad ng Kristohanon, kita dire pareha man dita tanan. Dili, sumunod ingon gikan sa pinaka-ubos, antod sa pinaka taas ingon nakahibalo sa Ginoo. Sumunod pasabot ini nga tanan nga mga tinuod na Kristiyan na agyunay kahibalo sa Ginoo. Gikan sa pinaka-ubos ngadto sa pinakabantugan nila na Kristiyan. Pero mo na ato nang ipabaro. Pero bisan pa niini unsa ra kagamay kaayo ang atong nahibaw-an ay tungod sa atong Dios. Di ba? Ano man makaingon ta? No? Kay daghan pa kaayo, perti pa kaayong daghana ang angay natong hibaw-on ay tungod kay. Gamay pa gyud ta ay di tam ingon nga daghan kay kung nahibaw-an. Dili uy. Daghan pa kay tagatnunon may tungod. Kinsa? May tungod sa Dios. Daghan pa gyud kaayo. Sumuna no nga apay daghan kaayo nga wa nato mahibaw may tungod niya. Gani ang kamatuoran unsa man ang truth. Ang Dios dili gyud na nato sa tinuray sa hingpit mahibaw-an tanan siya. Dili kay. Diba? Dili ta makahibalo niya tanan. Ngano man kay siya usa man kaway kinutuban. Ba? Unsa pa gyud? Siya di nato mahibaw-an sa tanan diha sa iyang wisdom. Daghang kita kabalo. No sa unsa gyud na siya kamaalam. Unsa pa gyud sa iyang gahom, sa iyang pagkabalaan, sa iyang hustisya, sa iyang kapungot, sa iyang pagkamaayo, sa iyang gugma, kaluoy, pagkamatinud-an. So di nato siya mahurot sa pagkahibalo. Anak iyang mga nature. Di nato siya matugkad. So, kung mauna ang truth niya, mauna na kinahanglan na kita mutubo. Hindi man kita kabalo na tanan, kinahanglan mo, uswag puta ni ini maong kahimtang. O mauni, ang ikaduha nga dagway sa kinabuhi nga takos diha sa Ginoo, diin maoy makapahimaya kaniya diha sa kasing-kasing, kinasing-kasing nga pagtawod, kinabuhi nga nagtubo diha sa tin-aw nga kahibalo sa Dios. So aham puta mo katon sa secret o sa sige padala. Wala ta anay labot anak, di ta mo katon, dili ta mo ibalo sa Dios sa sekreto. Kundi ibaw-on na to siya sa perfect niya nga mga pulong nga naa sa Biblia. So alita si katulo, may tungod sa tinuod nga pagkabalaan, tinuod nga pagtubo diha sa espirituhanon nga kahimtang kinabuhi ni nga gilig-on. Kani, importante gani. Kinabuhi ni nga gilig-on sa tibuok nga usog diha sa tanang pagkamalahutayon o pagpahilon. So maingon nato nga nagtubo sa pagkabalaan, nagtubo sa pagka-espirituhanon ang tao kung ang iyang kinabuhi gilig-on sa tibuok nga kusog diha sa tanang paglahutay o pagpailog. Mao ba gisulti? Erong kanta verse 11. Mao ni gisulti sa bersikulo 11. Tanawa. Gilig-on uban sa tibuok nga
kusog sumala sa iyang mahimayaong gahom alang sa pagkapot sa tanang pagka malahutayon o pagpailog. Oh, diba? Strengthened with all power according to His glorious might for the attaining of all steadfastness and magkuyo ba, no? Patience. Sa ESV nga version, for all endurance and patience. So, muna, atong tanaw. Ibawan nato, no? Ay daghan. O gini reality sa Christian. Di nato ni kalimtan, Christian. Diba? Mga disipulo ta ni Kristo na ay daghan nga mga kalisdanan. Daghan nga mga pagsulay. Daghan nga mga babag diha sa pagkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi. Mao ni ang reality. Kay makita nato nga ang kalibutan, ang tawhanong kinaiya, no, ang unod ug ang devil, di ba? Kay nung ta, silang tanan amigo sa mga Kristiyan, hindi. Silang tanan naa nakig-away, nakigbatok sa pagsulay. Di lang sa pagsulay, pagpahunong, sa paghimok nato nga kita mabalik, no? Mahibalik sa unsa ta kaniadto sa atong mga kinabuhi. Mao na ang world, ang flesh, ang devil, ang trabaho ana nila iyatang birahon balik sa unsa ta kaniadto. Sige nagpangamay. Sige nagpanguhit. Di ba? Di ba? Apoy kay Christian ay. Balik. Agnihon ta sa kanindot nila. Pero, unsa na din na, paon. Sa pa mo, paubit, baka na bang pre, mamasol ba? Pasol na din na, pag matag-ano ta, guyod na ta. Yung kaon kasi ng paon. Nagkaon na, liso na kayo, kuha na kanina. Di ba? So muna, ang reality na to, na aning mga kawaya, sige ga, kumbati na to, kaya naapat na diri. Awas, ito sa langit, kaya wala na natanan. Pero diri, battleground siya. Bubat ni, atong gisudlan. Dili ni hiyahay to, kata sa langit. O, bitaw na naikanta nga, ang sa ito, mga sundalo ni Jesus panindog na karuga. I-describe niya nga kita, soldier, bubat atong gisudlan. Muna nga, katong atong ibasa nila buntag, di ta kumpiyansa. Mualirto ta kanina. So, ang kinabuhi sa Christian, daghan, mga pagsulay, daghan ang atong ang mga kaaway na mubira na to, pagpabalik sa unsa ta kaniadto. So, muna nga, aron, anin siya, makabot na to ang paglahutay, pagpailog, unsa may angay na itong buhaton. Kaning paglahutay, lisod na, kaning pagpailog, di na sa sayon, ang pailog. Di ba? Sayon ang pailog, dili. Ingon, kita sa nga, di ko papailog, di na matawag pailog. O, di ba? Lisod. Di na sa sayon. So, karon kung mao na ang reality, unsa may angay na itong buhaton. Unsa may angay na itong buhaton. Kita nagkinahanglan sa gahom sa Dios. Di ba gisulti niya? Nagkinahanglan ta sa gahom sa Dios. Unsay gawin sa gahom sa Dios sa pagligo nato, uban sa tibuok nga kusog alang sa pagkampot sa tanan nga paglahutay o pagpailog. Mao na ang gisulti no sa atong teksto tawag gali. Strengthened with all power according to His glorious might, para makapot, di ba? For the attaining of all steadfastness and patience, endurance. So, unsay atong gikinahanglan? Ang gahom sa Dios na maoy mulipon kanato. Aron nato mabatunan ang tibuok nga kusog, aron makapot nato ang tanan nga paglahutay o pagpailog. Pero ang pangutana na karon, igok ba ang gahom sa Dios? Igok ba kining maong gahom sa Dios? Kanang kuan ba sufficiente ba ang gahom sa Dios nga maoy mulig-o nato? Mao man na gisulti diya. Oh, kayo.
Makalahutay katong gauna na itong mga Kristiyan sa una pa, kundi pa na supisente. Ngano nakalahutay man sila tungod sa kahom sa Dios. Kasaligan ang Dios. Ug ginaot ganining tuiga 2024 likunon ta sa gahom sa Dios. Palaw tayo ta. Tungod kay ining maong gahom, sumala manggod ni sa iyang mahimayaon na kusog. Glorious na kusog. Ug mao ni ang ikatulo nga dagway sa kinabuhi nga tapos diya sa Ginoo nga makapahimot niya. Kinabuhi nga gilig-on sa mahimayaong gahom sa Dios. Sa pagkapot diha sa unsa man paglahutay o pagpailom. Kinabuhi nga gilig-on uban sa tibuok. Bali ko nako nga gahom ngadto sa tanan nga paglahutay o pagpailom. Nya mao man ang giingon panawag ninyo. Hebrews chapter 10 verse 35 to 39. Kung na kabasa ta, nakatuon ka sa libro sa Hebrewanon, pinsa man sayo ning mga kinabuhi sa mga Christian dire. Ang uban manggali ani kay namalik na sa kalibutan, kay pait na kaayo. No? Mao na nga gidasig sila may tungod sa pagkagamanan sa Dios. Tanaw kay ninyo. Hebrews chapter 10 verse 35 to 39, ingon dinhi, gidasig sila, busa ayaw ninyo pagwad-a ang inyong pagsalig. Kay kini naara unyay dako balos. Kay kamo nagkinahanglan o no say no ato lang ni ipadapli ni nga kinaiya. Usa gani ang paniya ginon? Kay kamo nagkinahanglan o pailo. Aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios. Na mao na. O makadawat sa gisaad. Kay, grabe ang saad yaw, kay sulod na lamang, ano sa agi sulat na dugay na kayo. Unsa patakaron kadoon. Di ba? Kay sulod na lamang sa due time o gamayng panahon, ang usa nga umaabot, moabot. O dili na maglangan. Diba? Unsa na ni kadugay? Gisulat ng Hebrewanon. Ya, unsa na taron kadoon? Kung doon lamang gali ni sa ilaha pagsulat ani sa writer, di beta una nga recipient ani nga sulat, kato yang Christian nga gisulatan ani. Nga ang giingon dito doon na. Di ba? Jutay na. Mapanang unsa na taron ka? Di kita mo'y grabe ka, madasigon musalig. Di ba? Kay sulod na lamang sa jutay o gamay panahon ang usa nga tayo abot mo abot na og dili maglangan. Apan ang akong usa ka matarong magkinabuhi pinaagi sa pagtuo. Ug kon siya musibog man o galing. Masay gingon niya. Watras, mubalik kay noon. Kay di mo pailo. Dili mo sali mo lahutay. Unsay may tabo? Malipay ang Ginoo? Dili. Ang akong kalag walay kalipay diha kaniya. Nganong di man malipay ang Diyos kung naay mo balik sa kalibutan. Nang di man siya malipay. Kung sa'y nga nasabdanan na. Kaya di ba, ingon siya, kung musipog man ugaling, sa ito pa, mundang. Mundang, mabalik sa iyang kinabuhi sa pagka, di na magtotoo. Kung sa'y may tabo, kung sa'y yung ginon. Verse 38, nakita niyo, ang akong kalag, walay kalipay diya kanina. Nga nang di ba siya malipay? Kaya nakita sa Ginoo unsa imong gamatan. Silog na walay katapos. Iklaro man sa Ezekiel, dili niya ikalipay ang kamatayon sa taong dautan. Pinungtod ta na istorya niya. So kanisang nag-profess nga Christian unya musibog, dili mo lahutay, dili mo pasensya. Ingon siya ang akong kalag walay kalipay diya. Ngano man mapahamtangan siya sa justisya. No? Sa justisya sa Diyos sa walay katapusang silot dito sa so, mahaom sa unsay gisulti sa Ezekiel. Dili na ko ikalipay ang kamatayon sa tao. Kung dili na andutan mo biya, ang talikod mo balik. So, klaro na to. Apan kita dili, nawa ang contrast no,
Kaya na naman kayo ng apostasy aning ilahan ko, aning mga iyang isulatan, pero iyang ipakita ang kontrast. Apan kita, kaning tinuod nga mga Kristiyan, dili kadtong kinsa musibog pagbalik ngadto sa pagkalaglag. Malaglag gid ay bumiya. Ikaw karon, nag-profess ka, na Christian ka, niya mubalik ka dito. Ingon di malaglag yun. Pan kita dili kadtong kinsa musibog pagbalik ngadto sa pagkalaglag. Apan kadtong kinsa nagbaton sa pagtuo ngadto sa nag-amping. Naade nag-amping sa kalag. Lalo ba? Therefore, do not throw away your confidence, pagsalig, pagtuo, which has a great reward. Jude. For you have need, kinahanglan kita of, sa itong endurance. Lamok tayo ba? So that when you have done the will of God, sa diha ka inyong mabuhat ang kabubuton sa Diyos, kaya ka natin pagtawag tayo kabubuton sa Diyos, you may receive. Sige daw. What was promised? Masay promise na pinakamakalipay bagong langit, bagong mga langit o bagong yuta. Di maghari ang pagka matalo. 2 Peter chapter 3 verse 13. Dahil sa pagdudin eh, for yet in a very little while, kanak-kanak na word. Kamay na lang yun. Kaayo. He who is coming will come and will not delay. Hindi siya maglangan. But my righteous one shall live by, kanya ito dili makita. By faith. Mani ito ang reality. Hindi siya makita, kundi sa inagi sa pag. And if he shrinks back, anong balik yun? My soul has no pleasure. Kaya masilutan naman yun sa may katapusan, sa una. But we are not of those shrink back to destruction. Uyag yung kayo sa mubalik. Destruction. But of those who have faith to the preserving of the soul. So, mauni ang ikatulog. Katapusan. So, kung mauni na itong ginabuhi ng kita, tinuod nga ni Oswald sa pagkabalaan, tinuod nga naa sa espirituhanon nga kahimtang. Ikaw ba, usani ka kinabuhi nga malipayo mo pasalamat ngadto sa Dios. Alang sa iyang makaluwas nga trabaho diha kan Kristo. Ang tao nga nagtubo, tinuod nga nagtubo sa pagkabalaan, diha sa espirituhanon nagtubo unsa siya? Kinabuhi nga malipayong nagpasalamat ngadto sa Dios. Alang sa iyang makaluwas nga trabaho diha kang Kristo. Tanaw na to. Colossians chapter 1, 11 to 12, mao ni gisulti dinhi Colosas 1, 11 sa 12. Nga gilig-on uban sa tibuok nga kusog sumala sa iyang mahimayaong gahom alang sa pagkab-ot sa tanang paglahutay o pagpailog dinuyugan sa man kalipay nga mohatag og mga pagpasalamat ngadto sa Amahan. Di ba? Strengthened with all power according to His glorious might for the attaining of all steadfastness and patience, joyously giving thanks to the Father. Kay unsa man di ay ang gihimo samahan diya sa mga Kristohano. Unsa may gihimo samahan diya sa mga Kristohano? Verse 12. Tanawa ang verse 12. Nga mohatag og mga pagpasalamat ngadto sa Amahan nga kinsa mao ang naghimo kanatong takos sa pag-ambit sa panulundon sa mga balaan diha sa kaya. Unsa gihimo sa Amahan? Naghimo kanatong takos nga kita makaambit sa inheritance sa mga balaan diha sa kaya. Klaro, no? Giving thanks to the Father who has qualified you, Christian, to share in the inheritance of the saints in light. So mo ni atong kahitang Christian, ang Amahan mo ay naghimo nato nga ang saman, nahimo tang takos na makaambit sa mga panulundod sa mga
balaan sa mga katawhan sa Dios diha sa kahayan. So mo na no nga ingon inani ni siya. Ingon na ang Dios sa Old Covenant. Unsay tumatan-aw sa Old Covenant? Naghatag sa Israel, unsay gihatag sa Dios sa Israel? Naghatag og yutan-on nga panulundon. Di ba mo man ang ilahan yung pinakadako nga blessing nila? Yutan-on nga panulundon. Diba? Nga di apod-apod, di ba divide-divide na to? Ngadto sa nagkayanain nga mga tribo pinaagi sa pagbahin-bahin sa yuta ngadto nila, di ba? Like isa pa to mga anak ni hindi ko ba 12? No, di ba? Ipangbahin kita ta kabasa ta. So inheritance nila. So muna ang sa Old Testament, yutan-on nga panulundon. Busa ang Dios usab ang nindot nato kay naata sa New Covenant. So, ang Dios usab dinhi sa New Covenant naa naghatag sa Christian o pagpaambit sa mas labi pa ka maayo na panulundon. Nganong mas maayo man nato ang panulundon? Ang panulundon sa mga balaan diha sa kanila. The inheritance of the saints in life. Ano mas maayo kay spiritual? Mangtod-sangtod balik katong gipanunod nila nga yutan-on wala naman to. Mahanaw mo pero kaning ato dili man. Di ba? Pero ang pangutana, yun sa mansamahan sa paghimo ni na himo kang takos. Tawa, verse tapusang let's go, verse 13 to 14. Sige sulti. Kay siya mao ang nagluwas kanato gikan sa gingharian sa kangitngit. So sa una ay sa patan ng Kristiyan dito nga kingdom. Gilaara no? Ang amo musugot sa dili mo na tuwa sa unang gipuy-an. Sa patan ng Kristiyan. Giklaro ba diya? Kay siya mao ang nagluwas kanato gikan sa gingharian sa kangitngit. O nagbalhin nato sa gingharian sa iyang hinigugmang anak sa unsa kamiserable ang wala pa diha ni Kristo. Musugot ka sa dili ingon ang pulong sa Ginoo na pagyud ka sa kingdom sa langit-ngit. May gingon dili klaro man no? Kay siya mao ang nagluwas kanato ang kanato amo ni nagpasabot. Dili ni sa mga wala pa ni Kristo sa mga magtutuo kay gisulat sa church sa Urusa. So, wala ingon siya. Kay siya mao ang nagluwas kanato gikan sa gingharian sa kangitngit den gibalhin. Nagbalhin nato ato sa gingharian sa hinigog mo anak. Yang kinsa kita nakabaton sa katubsanan ang kapasaluan sa atong mga sala. So unsa kamiserable giday na wala pa diha ni Kristo. Dili siya tiyaw-tiyaw. Ano man, wala kang pasaylo mong sala. Napaka sa kangit-ngit. Ang may tabo, kung di pa pasaylo mong sala, ikaw bayad sa mong sala. Masay bayad sa sala. Romans 6:23. For the wages of sin is death. Unsa ka, may nungdanon mga pasaylo imong sala. Kaya kung mapasaylo na, di naman ka pabayron na. Ano man, humana na gibayran ni Kristo dito sa krus Kalbaryo. So busa nimo karon kung pa kay tinuray nga relasyon na doon ni Kristo. Aron na pasaylo imong sala. Kay kung di na kaulaan og dugo ang imong sala, di gid na mapasaylo. Ang pagduol gyud ni Christ mao nay makapasaylo sa imong sala. So mo na ang ingon dinhi, for he rescued us from the domain of darkness. Ibaw niya, na sa wapata na himong Christian na ata sa domain of darkness, gingharian sa kangitngit, and transferred. Umanta maluwas, wag ka nagpuyok na sa kangitngit, ay kalisod sa daghan kayong mga provising room na naapa man sa kangitngit, di wag ka na naluwas. Di ba? Transferred, gamit, and transferred us to the kingdom of His beloved Son. So asa naman ta nabilong ron? Sa gingharian siyang anak. Ni asa man ang gingharian siyang anak dito sa kalibutan? Church. So kung wag ka nabilong sa church, agay. Problemado. Wag pa ka sa kingdom sa iyang Son.
So kung save ka, na naka sa kingdom sa iya, anak. Nga, ang church. Maumanay ang pakamatyan. Maumanay ang iyahang lukat. So, maunay kingdom ni Christ. Nag-reign na si Christ. Tualang siya sa langit. Inibalik niya, uyog na ta. Anak. Pero karon harit na si Kristo. Nana siya kingdom na gitukod. Mao ang church din sa kalibutan. So, kung sa giingon din, for he rescued us, mga gibuhat samaan, from the domain of darkness and transferred us to the kingdom of His beloved, in whom we have redemption. Natubos ta, the forgiveness of sins. So, giyon sa man, siya nagluwas, nagbalhin, o nagpasabot niya sa pagka nahumana nga buhat, na kumplito na nga buhat ni Jesus. O ang sukaranan, ini maong katubsanan, mao na ang pundasyon, aning pagtubos mao ang kapasayloanan sa atong mga sala. O mao ni ang ikaupat na dagway sa kinabuhi, natakos diha sa Ginoo nga makapahimuot kani. Kinabuhi ni nga malipayon mo pasalamat ngadto sa Dios. So kita mga Kristiyan, padayon ba ta nagpasalamat sa Dios sa iyang makaluwas na trabaho diha kang Kristo. Kay kung nagpadayon ka na, tinuod ka ng tubo diha sa pagkabalaan o pagka-espiritu ka. Kay kung balik ko nato paghisgot ang mga Hudiyo ilalom sa Old Covenant, unsa man sila? Sila usab nakasinati o pagpahigawas, diba? Kay nung ikan sa pagkaulipon sa Ehipto, o ang Dios naghimo usab kanila nga takos, di ba? Alang sa panulundon nga yutan-on. Di ba mo istorya na? Pero wala sila nagkinabuhi nga malipayong nagpasalamat ngadto sa Dios. Di ba? Gihawa sila kay pait kay lang sitwasyon sa Ehipto, gipagawa sila dito dayon paadto sa gisaad sa Dios nga yuta, pero sa may nahitabo nila. Wala sila nagkinabuhi sa malipayong pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa iyang makaluwas na trabaho. Kung dili hinuon, unsa man sila? Naa nagpadayon sila gibuhat sa kayuhan sa Ginoo nga gihatag nila. Sa Old Testament ng mga katawan. Naa sila nagpadayon sa dili pagkamagpasalamaton, nagpadayon sa pagbagulbol, batok sa Dios dito sa wilderness. Diba? O ang Diyos, wala, may muko. Kubal. So sa atong sitwasyon, maumakor mong gyapon giluwas na ta sa pagkaulipon sa pinaagi ni Kristo, pero wala pa ta sa langit. Naapat tayo mga pag-atos makapasalamat pa ta tayo. Basig maura ta. Uglana sa mga katawan sa Old Testament, kasi lang magulbol sa mga sitwasyon nila. Di ba? Sige sa magulbol, sige na pamasun. Kasi maparihat anak. So mo nagibutang gid dinhi nga sige mapasanamaton sa unsay gibuhat sa Dios. Una nga usa sa maka palahutay nato una-una panahon sa kalisod, panahon sa mga pagsulay, panahon sa kasakitan, una-una kung say angay nimo. Unsay angay nimo? Silo. Pero kung saan naman yung posisyon ron, iluwas. So di ka dapat magyaw-yaw. Unsay imong pait nga kasi kay kulang pa na sa unsay angay nimo. Ug mao na wa makita sa mga katawan sa nga giluwas sa Ginoo sa ito kay kung wa sila giluwas ito unsa man pwede pa maita ilang kinawit kay sa wilderness. Na naman natiguan man sila dito. Ayon, wala sila worship. Mao ra gyapon story ro. Sige yaw-yaw, sige pait daghang kay mga sikan ko si Ginoo hala bla bla bla. Unsa may kalainan sa mga katawan sa Old Testament. Ang atong una-hunaon, kining kapait nato, makatumbas ba na sa unsay angay gidunta nato. Maong silot nga walay tapos. So, unsay buhaton pasalamat. Wala giingon nini, pasalamat. Bisan sa kalis tada. Ano man wala gihatag sa Ginoo unsay angay nato. Kundi ang gihatag sa Ginoo gigasahan ta siyang bugtong anak. Nga mao si Ginoo Jesus aron masalpat ta sa tinukuray nato nga sitwasyon. Pero humanta giluwas. Ala.
Maura gyud gyapon. Padayon question sa Ginoo kung ay mga kalisdanan, mga kaisunan. Di na to awaton ang kinaiya sa mga Israelita. O mao ni, no? Ang dagway sa kinawig nga tapos niya sa Ginoo nga makapahimuot kaniya ang kinabuhi nga malipayong magpasalamat ngadto sa Dios. Alang sa iyang makaluwas nga trabaho diha ka Kristo. Kaya ang mga katawan sa Old Testament imbis giluwas, nagsige na no bulbul. May pa yung ginawa, may pa kung nakuhaan mo sa ito noon. Pagbuhat mo, may papalik mo sa ito. Dito sa ito, dapat may paik kayo. Magluwas, may papalik dito, may kaon pa may, bulbul. Di ba, parihan mo ni umang Christian karon? Na yung mga kalamitan, na yung mga patungas yun, ganda na kayo, nangubutan. Di na muna-una, baon si angay na to. O, lagi na makakomfort na to, mga kaigsunan. Kaning pait nga akong kaintang ron, di pa ni tumbas o si angay na ko. Nga, may interno ko sa walay katapos. Pero salamat kay iyang ipadala, iyang bugtong anak, na mga sa Ginoo Jesus. Nadilit na ko, pabayron sa Ginoo sa akong bayad sa salat na ko. Kay nahumana dito sa cross sa kal. So, pasalamat yung maginti. Pasalamat yun. So, muna din. So, nagkinabuhi, ngunit tinuod na nagkinabuhi sa pagkabalaan ng pagkaisro. Kung doon ay mga hitabo sa Ginoo, pero padayon pa diya kung ka magpasalamat. Ngunit tinuod nga, ang sama, pagkabalaan. So sa katapusan, humana kita. Kung ikaw mo kinabuhi, ini mong klase sa kinabuhi, hinumdumi pag-ayo, kung unsay nag-una nimo nga gikinahanglan. O ayaw kalimti nga ang nag-una nimo nga gikinahanglan mao ang tin-aw nga kahibalo. Dili nang hanap, no? Sa kaubuton sa Dios diha sa tanang, sa ito, espirituhan nga kalam o pagpanabot nga naa na pahimutang asa sa iyang pulong nga naa sa Biblia. Busa pag-ampo nga ang Dios mohatag nimo ini nga klase sa kahibalo sa iyang kabubuton. O pagkugi pagtuon, pagpamalandong sa balaan nga kasulatan sa pagtuo nga ang Dios mohatag nimo sa maong klase sa kahibalo. Kaya di na automatic mahimo. Abuan pa na sa atong explain din ng buntag. Kaysa makadaghan, kaysa dako ang imong mabatunan, pagbaton ining ang klase sa kahibalo sa iyang kabubuton, mula bipod ang imong pagkamakahimo. Diba? Sa paglakaw sa maayong pamatasan nga takos sa Ginoo nga makapahimuot kaniya diya sa tanan nga pagtaho. Apan kanimo nga wala pa diha kang Kristo, hinaot unta na kining maong mga pulong sa Dios muhimo diha kanimo og balaan na pagsilos. Nga muhimo kanimo nga maninguha ka sa pagpangita sa Ginoo o sa kaluwasan nga iyang gitanyag, asa man gitanyag ang kaluwasan diha sa iyang anak nga mao si Ginoo Jesus. Duol ngayon ni Kristo karon. Kay magpunsa man ang tanan, no? Magpunsa man nga ang tanan imong mabatunan karon kung wala kay Kristo, no? Magpunsa man bisan nga imo pa ang tibok kalibutan. Kung wala kay Kristo, sa mga tabo niyo, wala. Kalagdagan sa walay katapusan. Ang imo ra ni ana mao ang pagkaalaot sa kinabuhi. Dinhi sa yuta nya musamot bagyo na pagkaalaot diha sa kamatayon. Ngano man, human sa kamatayon judgment. O sa ikaduhang pagbalik, pag-anhin ni Kristo, pagbalik niya, hukman na ka sa linaw. Ikaduhang kamatayon dito sa linaw, nakalayo sa naging ay katapusan pag-antos. So muna, no, doon ka Kristo. Hinaot na kuha na to, no, ang ato ang tumong karong 2024, kini, no, na atong ikinanglan ng mga butang na naas ato ang pa-side. Sa gali, una, ang say atong gikinanglan sa pagkapot, sa dako nga pagkabalaan mo ang pagkapuno. Ikaduha, kung sa atong gikinanglan, nanong gikinanglan nato ning klase sa kahibalo, tungkol kay mauni mugiya sa ato ang paghimo nga mahimot ang takos
worthy nga mo, pahimuot sa ato ang Diyos. Dayon, unsa man nga mga dagway, nga takos, kinabuhi, pag kinabuhi, no? Nga takos sa Ginoo, nga makapahimot ka niya, mo to, mga maayong binuhata, di ba? Pila to ka po? Lumdum ta? Apat, no? So, di na to kalimtan, mga kaigsunan. Inaot, no, nga, maunigay na to, karong tuwiga. Kunya, pag sumada na to, 25, nakaingon na taba nga, dako-dako rin yung ID sa grasya sa imo. Huwag ang Diyos, mag-ubad ka na, mag-ama. Mahal nga langit nun, salamat na imo mingi sutian sa imuhang ulong. So, sa angay namo, nga ikinabuhi, karon nga tuig. Sa pangimi, Ginoong Diyos, muswag media sa pagkabalaan o pagka-espirituano. Nang imong pulong, maugyoy amo ang suga, guide sa inadlaw-adlaw, mapaglakaw. Kita nimo amo ang mga kaluyahon, apan ang imong pulong, nagdasig na mo, nga di, mong barog may ngalibon, inaagi sa imong grasya. Dili may makahimo, kung wala ka, wala nga padayon ni, naghangyo sa imong grasya, nining tuiga, na makalangutay mo. Na dili may mubalik, kay usa na kawalay paglaom ang mubalik sapagkat dili magtuto distraction sumala sa imong matulog. Mga nga tabangin mi nga mula utay mo pasensya sa unsa may amo ang sugatan ng mga kalisod nining kinabuhi. O ingon man ngadtong mga wa pa diyan ni Ginoong Jesus, ikaw maluoy kanila, mahal, dugo sila kang Kristo alang sa kaluwasan. O Diyos, salamat kaayo, ibalik namong dumog himaya, di alam ang sangalan ni Ginoong Jesus.